Ay, ikaw mo. Another video no siya nasad mo klaro pero eta ko tayo sa nag-inusara DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubod tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. Yes, hello, what's up mga igala, no? So karon nagpundok na po mi dire, laing kuan na pod, laing naman trabaho oy. Oh, laing duwa na sa mga igala, no? So it's another vlog na sa ay hatod gapang yan sa naginasarang DJ nga may pakatisoy biboy bugoy. Ang mababas uwag tag sa kasakit sa tagsa inyo kamanugan. So ibago pa man nga vlog mga igala, don't subscribe, notification bell para ma-update sa mga bagong videos nga maabot pa sa maani. So karon kay mura kuan adyo may laing mabuhat sa among ambot lang manamig kaog manok dali ha. Yan na mong manok, James, gani ha? So, karon, o sige lang tagkaroon, no? So, ako kauban dire ako mga nagkadaiyang, mga gwapo o gwapa, mga igagaw. Kaktuto? Una dire kay si. Close guy, kisay mo nga? Me. Ay, yume. Sunod, si. Sige, say nga ni mo. Team. Oxy. Sir. Papi. So, karon mga igala, no, kay... Team. Ang ubang vlogger niya, no, kay na sila'y pabubuhan challenge. Kani kay Bisaya mata, tawag na mo pabuguay challenge. So, ang di katubag mga higala, na ay punishment, makatilaw sa lubot sa kaha ni nanay. I'm ready. So, karon, ato lang piliyon ang challenge ha. So, ang muuna ni kay Corishel, kay James, ako, Yume. Unya yung panalitan, og di na yun siya katubag, iphan na yun itong 5 seconds. Panalitan, sila mo tubag, kita mo ihap 5, 4, 3, 2, 1. Abot sa 1, bye, tagtulo sa iyang now. Yeah, sige. Sige. Atong unang challenge, ato nang piliun, no? Ano? Iklog? Sige, unang challenge, roll! Sige, ato ni Raffles. Ang cellphone, ray mo Raffles. Ano may gala, no? Okay, namtay dagang challenge. Time, break go. Tira, unang challenge. January to December. Michelle! Okay! Sige po. Sige, go! January. 5. April. 5. March. 4. Balik! Balik, March! Oh, March. Sige! Okay. Gidayon lang. Pagsala. Sige, sunod. Ano pa mahin? Happy birthday. Okay. Pakita ko din mag nangin. Sige, sunod. Padayon ta. Sunod nga challenge. Brand sa shampoo. Kirisen. 5, 4, 3. Almulit. Crimson. 5, 4, 3. Bigay. 5, 4, 3, 2, 1. Ayaw. Ay, Lord, kay makatay. Ay, Lord. Ay, trapo. Ay, trapo, kay makatay. No. Gay. Gay. Sunod nga challenge. Soap brand. Gay. 5, 4, 3, 2, 1. Speed na to. Gay. Ipakita yung ulang. Pabuguan. Sunod nga challenge. Title sa kandang. 5. Kanta. 5, 4, 3. Let it go. Dahil sa pag-ibig. Dahil sa pag-ibig. Ikaw at ako. Okay. Tama. Okay. 5, 4. Agad ulit. Ikaw at ako. 1. 10 minutes. 4, 3, 10,000 hours. 5, 4. Okay. Dahil sa pag-ibig.
Bayan. Oh, Tala. time! 4, 3, 2, 1. Ay, ikaw mo na. Ari pa ito. Ay, sa tapo. Ayaw na trapo. Ay, na tapo. Ato, trapos. Ay, tapo. Ay, Okay, so doon, challenge. Local artista. Pila. Ay! Video! Nakinit ka. Di ba na artista? Si Nicole, karakter mo na. Pagilapaw sila. Kuha na lang ka challenge. Payri. Pina. Ayaw, pahirap. Okay. Sunod ka challenge. Oh, name of fruit. 5. Grapes. Ha? Pears. Oh, Orange. Saging. 4. Name of animals. Kabayo. 5. 4. Anding. Okay. 5. 3. Kasi kay mo pa ko'y ulis kog daw ulingi sakit akong naw. Karon kay names lang. Names nga nagsugod sa letter R. 1 2 3 go. Okay. Right? Ramon. Rinsel. Romy. Sige. Ramsoy. Ikaw. Ang kwan. Gusa. Richie. Rika. Richie Junior. Richie Senior. Richie Senior. Romeo. Oh. Dian. Ikaw. Ramon. Makampat Bim. Ayaw. Gian na lang. Hindi nataon. Wala pa mo. Okay ra mo. Gian ay puli. Din ata kinihilak ta si Yumi. Dire lang ko to mga ikala no kuno kay din ako to nila makaya sa may mo istorya yom sa ka. Ay sa mo pala ka. Sabon nila. Yes, dire lang ko to no